Mga igsoon, ang pulong sa Ginoo nga ato pagatun-an ni sa iskabuntagon. Nag-ingon diri si David no nga putlia. O Dios, ang akong kasing-kasing ug hatagi akong bag-o masinugtanon nga espiritu. Create a pure heart in me, O God, and put a new and loyal spirit within me. Sa atong pagkinabuhi adlaw-adlaw, kini nga pulong nakahatag kanako o naguluhan kini nga hinlui ang inyong kasing-kasing, hinlui ang akong kasing-kasing, ang akong kaugalingon. O ni ang ako ang gihatag nga pulong nga gipadayag sa atong buhi nga Dios. Tungod nakita nato sa ato ang kalibutan karon nga dunay daghang kahugawan. Sa ato ang palibot sa social media, ingon man sa atong pagkinabuhi adlaw-adlaw. Naglangkob sa atong pamatasan, naglangkob sa ato ang panghuna-huna, sa atong pagbati, o sa ato ang mga aksyon nga akala natin or para sa atua okay, pero para sa Ginoo dunay kahugawan nga atong gibuhat isip iyang mga anak. Ug ato hinumduman nga naghiskot kita sa nilabay Domingo about mental health. So kung maayo ang atong pagkinabuhi, mo resulta na siya og maayo maigsuon. Apan dun naa kita ning kalibutana sa kanang kalibutan na puno sa kadaot, puno sa kahugaw, puno sa kangit-ngit, puno sa mga kaguliyang. O gipahimangnuan kita kanunay sa Ginoo nga ato putlion ang ato ang kasing-kasing sa kanunay. Kung ato putlion ang atong kasing-kasing mga igsuon, gikinahanglan kita nga mulikay sa tanang pasundayag sa kalibutan. Kay kung dili ta mulikay, mo contaminate sa atong huna-una ang atong nakita, mo contaminate sa ato ang pagbati. O kung mauna ang nisantong sa atong huna-una o sa atong pagbati, sayon ra buhaton. Sayon ra kaayo buhaton. So muna nga ang pulong sa Ginoo nagaingon daghan nagtawag kanako apan jutay ra ang maluwas. Why? Igo ra man ta sa ngabin na nagsampit pero atong buhat hugaw. Ang atong huna-huna hugaw. Ang atong pagbati hugaw. Sa mata sa Ginoo. Sama sa kinabuhi ni David. Mo nagaingon siya, putlia ako og hatagi kog bag-o nga kasing-kasing. Kita ba kanunay nangandoy sa bag-ong kasing-kasing, bag-ong una-una? O kanunay na si Paul nagbalik-balik og sulti. Ang iyang pulong dapat muhatag og transformation sa atong kinabuhi. Mabag-o ang atong dagan sa atong pagkinabuhi into good. Mubag-o. So, dapat ato paningkamutan nga ang kabag-uhan dili lang taman diri sa ato ang una-una, kundi taman sa pagbuhat, taman sa pagpanulti, taman sa pagbati. Una mga igsuon. So, ato kanunay hinumduman nga ang pinaka-main nga concern sa Ginoo sa kinabuhi nato dili ang paglimpyo sa gawas, kundili ang sa sulod. Kay kung unsa ang sa sulod, mauna siya ang mugawas. Mauna ay mong mabuhat, mga igsuon. Ang paglimpyo sa atong kasing-kasing, mga igsuon, sama sa awit nga, give us clean hands, give us pure heart. Aron nga makaduol ta sa Ginoo, kung limpyo atong kasing-kasing ang clean hands,
nag-symbolize na siya sa ato ang kasing-kasing. Aron maka bow down ta niya, aron maka bow down ta sa Ginoo, mo na nga mabatunan nato na. Kay kung dili limpyo ang atong kasing-kasing o una-una, mag-perform ta sa atong mga activities para sa Ginoo, malayo ta sa Ginoo tungkol kay atong kasing-kasing dili pure. Ang atong kasing-kasing dili limpyo. Muna ang pinaka-importante. Then, ato hinumduman nga sa Old Testament mga igsuon, sa Leviticus mga igsuon, ato makita din ha nga ang Old Testament naghisgot na siya kanunay sa pagkinabuhi nga hugaw. So sa ato pa kung hugaw ka, ang kahugawan dira mga igsuon sama sa pagkaon, kung makakaon ka na nga pagkauna, hugaw ka sa mata sa mga Israelita tong kay mauna ilang naandan nga mga buluhaton. Kung nanganak ka, may mo kang hugaw. Then kung lalaki imong anak, 7 ka adlaw nga hugaw ka. O magpaabot kag 33 ka adlaw aron ka malimpyo. O babayi imong anak mo times 2. Ang 7 ka adlaw nga hugaw ka mahimong 14 days. O mulat pa kag 66 days aron malimpyo na pud ka, mahinlo na pud ka. So ang diha sa Old Testament mga igsuon, makita nato nga actual yun, makita jud na sa outside jud gipakita ang kahugawan sa tawo diha sa Leviticus mga igsuon. So sa pagkaon niya sa Leviticus 11:1-23, tanan nga nabahin sa Leviticus, kabahin na siya nga unsa ang kahugawan. Hugaw ka kung duna kay mga sakit-sakit, duna kay mga butoy-butoy sa mga panit, hugaw ka. Kung dahil mo gawas ni mo nga dili maayo, hugaw ka. Kung nakatandog ka sa patay lawas, hugaw ka. Kung nag-worship ka sa mga Diyos-Diyos, hugaw ka. Kung doon na kay mga gibuhat na sala, hugaw ikaw sa mata sa mga tao. Dinon sa ilang pamaagi, aron malimpyo ka. Kanunay kang maghatag og sakripisyo, imong mananap, imong ihanad. Aron ka mahinduan. Nga kung sa ato ang panahon karon ko makasala ta, na wala man tayo ingon anak nga mananap. So sa atong panahon karon pag-abot ni Jesus, iyang gibuhis ang iyang kaugalingon, iyang giula ang iyang dugo, aron lang kita makabaton o kahinduan. So kitang tanan nga ni tuo sa atong buhi nga Dios o ni undergo sa seremonyal sa baptism, usa na siya kasimbolo sa paghindo. Pero wala ka pasabot na kung nagbaptismo na ka, hindo na ka, dili na ka musimba, dili na ka muampo, dili na ka mga lagad sa Ginoo. It's still useless. Why? Tugay gikinahanglan tang mudangop ug muduol kanunay sa Ginoo. Tun kay ning kalibutana, bisan kalima ka pagibaptism, kung na-involve ang imong kinabuhi sa kahugawan, dili ka mahinduan kung dili ka mudaro sa Ginoo nga walay pagpasaylo sa tungwi nga Dios. Mao na nga gikinahanglan ta dunay panagtigom aron kita matudluan, magiyahan sa pulong sa Dios. Mao na nga aron mahinluan ang usa ka tawo sama sa atong gibuhat karon or sa atong pagsimba karon sama sa atong gibuhat sa laing mga adlaw aron malimpyo ang atong panimalay kanunay tang manilhig, manghugas plato. Kanunay tang manglaba. Ang purpose unsa? Aron malimpyo. Ayuhan pag yun nagbutang ang puti o unsa nga mga sunulok sa aron malimpyo. Lahi-lahi. Aron nga limpyo yun ang atong isuot og humot. Mao lang atong gitinguha. Kita tanan nga ng laba. Magpili pa kag sabon nga pinakahumot. Mudaw ni pag yun ka. Kung sa imong body, kung sa kanimo panghidid sa imong mga mata, sa imong mga nawong, aron presentable ka. Kung sa ang imong ipangsuot, aron nga angayan ka. Likewise, mga igsoon sa atong espirituhan ng pagkinabuhi. So sa atong pakundaghan, kay tagipang pangbutang sa atong lawas, aron to make it clean, ingana po dapat ang atong espirituhan ng pagkinabuhi. Pero wala tay daghang oras, wala tay daghang hinagiban sama sa atong lawas nga atong gipangmutang aron mahimlo.
Usahay, okay ra nato nga makasimbar tag 2 ka oras, maka-prayer tag 1 ka minuto. O sa imong ginabuhat sa imo mga salina, di ba gibabad magani ning pila ka adlaw? Gibabad man mo na imong puti pila ka semana pag magbabad iladlad para nimo sa init. Ano nga mga lagom-lagom mawala? Kung ikaw sa espirituhanon nantong paginawi, kung wala tay pagbabad, do you think ang tanan nga mga grabe ka hugaw sa itong ginabuhi matangtang? Wala. Wala gani si David. Kanunay ni cry out sa Ginoo. Kanunay ni duol sa Ginoo. Ibabad niya yang kinabuhi sa Ginoo. May tuod kay ilan niya kaugaling nga grabe siya sa kahugawan. Kita usahay ilho na itong kaugaling nga grabe na ta ka maayo. Diba? Mugarbo na ganita. Garbo na ta kung hanatay mga talent na makapahimaya sa Ginoo. Grabe na ta kagarbo ang dili na nato angay ipasigarbo. Kundi ang ato na ay ipasigarbo kung kanunay tang nagtuaw sa Ginoo. Kung kanunay tang nagtuaw sa Ginoo. Babad. Usang babad means dapat daaki dakong oras sa Ginoo. Dako kag time sa Ginoo. Pero kung gamay kag time sa Ginoo, ang contamination sa kalibutan na imo nasalog gikan sa Lunes hangtod sa Sabado, dili matangtang. Mo nang paggawas nato sa atong church, still mo balik na mo to siya, mo contaminate ra gyapon to sa imong una-una. Hangtod sa imong pagbati at the same time imo mabuhat. Nga bisan gamay lang sugo, pinaka-kind na nga words ang sugo sa imong mama nimo, dili ka kalihok. Why? Contamination is there. Dili ka kakita nga dunay lihukonon, masigira kag pundo nakapag-ahi sa imong kaugalingon. Ang imong pagbati tun kay wala mao man na imo nakita sa kalibutan. Dahil nakahatag to siya kaguol sa imong ginikanan. Ing ana usab sa atong pag-alagad sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Kanunay ang mata sa Ginoo na punting nimo. Kanunay ang mata sa Ginoo na punting nako. Muna nga ni every activities na mahimaya sa Ginoo dapat dili ta mo balibad. Dapat eager ta. Why? Tun kay diha nga time makakaton ta. Pero kung galikay ganita di kita kakaton. Remember, na kung matured na kasi mong nauna, sa panahon mo decide ka, daghan ka makita nga mga suggestion, mga advice nimo. May tendency, nga bisan mauna nagpatubo sa imong espirituhan ng pagkinabuhi, alanganin na kamutuo. Diba? Naangay na sitwasyon, alanganin na kamutuo. O makaiwan po to ang yung mga higala, yung mga kauban na, murag dili katuuhan nilang sulti. Pero mauna nagpatubo nimo sa imong espirituhan ng pagkinabuhi. Pero sa dihang ni dako na ka, na matured na ka, alanganin na siya na paminawon. Espiritu